Ang RMN drama, budali taniyo ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Noy Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Noy Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Nang katon ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o gwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas... Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paugol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nasagmuyo taon sila, Athena. Nga itong ibalibaran. Pero nakasabot naman ka sila. Oh, noon. Ang ato panagana lang, May G. May koneksyon na ba si Federico sa maong gym, Athena? Musamot na masuko siya ni mo. Unsa? Mao ka na, Athena. Ug nakalakaw na sila? Tuan na sila. Nakalakaw na. Makasabot ra sila nga imong gibalibaran, May G. Nga ato silang gibalibaran. Maalaki. Pero bisan todog nakasabot sila, gusto gidunta sila nga motipon sa atong grupo. Uy, Sunoy Blackie? Athena! Maiji! Noy! Noy? Ngano ka, Noy Blackie? Ako sang nagyasunan. Tulo ka baway. Puanga. Giharang og duha ka lalaki. Ug gipangtamparo sin taon. Sa? Tulo ka babay? Hala, uy, basig katong tulong nga gikan din, Ha? Asa man sila dapita, Noy Blackie, ha? Kwan. Nadi sunan. Mga 300 meters gikan diri. Sila gyud, bago pa tong nakalakaw gikan din, Mga buang ka mo, ha? Nganong yan na mo riya sa lajim? Mita na man, mi. Magkakon. Ay! Okay. Kaya ka magbuang na ka. Brad! Kaya kitang paros mo na ni mo, Brad! Brad, ganyan. Huwag kinabot.
Ayaw, anak, Brad. Batik kayo na. Babae man na. Dapatan gini mo. Isa mo ka, kumilabot mo ka. Ako sa Tina, Brad. Hangyo lang ko. Ay panapat o babae. Ha, bayuti ko ni mo. Si Bayote. Si Bayote. Didi ay, manapat o kag babae. Bayuti ka. Kung kauban na. Pahiyo mo ka, kauban ako. Bayuti ko nung lapit. Bayuti. Bayote na Bayote, boys. Ay, madra, nganla ko yung Bayote. Patilaw di ka sa kung Bayote. Ha? Romansahon na ka, dool rin. Dool, ani dool na ba? Romansahon di ka. Higdas yuta, Brad. May daon ko ni mo. Higdas yuta. Ba! Alapat! Iyang nagijudo! Mayong pagkahagba sa yuta ni mo, Pag! Nganong gipagamit man nimo sa imong motor? Ako, kinikaw. Maglisod kong balibad gaw. Ha? Diretso magsakay, diretso. Nang, murag iyang luwason ng tulo ka babay. Kinuo ko in town. Apaso na to. Basig unsay mahitabo kang Athena. Aw, hala! Tara! Dali! Nimal di ka ba yan, sukol ka na, ha? Mamaak maganing hulmigas. Ako pa kaha. Di ay, ha? Kaya pare, nag-loose blade ka na. Nag-nosebleed ako. Pero kung kinibabayan na, bukon kang naungan ni. Hey, Brad. Ay, sige pagarpar. Pag muuli ka, Brad. Kung hangyo lang, ha? Ayaw na pagpasakit ng mga babay. Naunsam taong ko, eh. Kung naipog ka isplikar, ayaw panapat. Kung gusto ni mo, ako maibog. Huwag ko maibog ni bayana, kini mga bayana, may kaib ka na ko. Bating na ako nila. Na ako ni, mura man kinumot sa unggoy. Ha? Kami kinumot sa unggoy? Kinumot sa unggoy. Kuya, hilas ni mo. Sa hilas. Naong na mo, kinumot sa unggoy? Kinumot sa unggoy. Naku di ay, katawa ba yung tarsi? Musa! Buwagi ka na ako nga lang ko na mong tarsiram. Kini. Ni Malji ka ba yan ka? Hindi tayo kang sakit sa mong lawas, ha? Huwag ka maibaw nga black belter ko. Sige pagarpar, oy. Sa kunsa pa na imong bakos. Ang importante, di ka mag-abusan kababayan. Purma pagbuak, oy. Ano, porma pa? Ano ka, uy? Kana patilawan siya ang bayan na, Kasi akong tilawan, do. Larang? Kung larang na, tilawan na ako. Be. Bert, di bugal-bugal lang ka, Bert. Larang ba kuno? Patilawan na bayan na, Bert. Patilawan siya magkabangis. Wala. Yup! Likay na. Likay hilom na. Sige kag hiya-hiya. Sama, sakay kag kabayo. Wala, kabayo. Bugal-bugal ka na. Niya pa. Ako nasan? Hello, Bert. Di nasandig na ko. Nakasandig ko ni mo. Kita ninipot, Bert. Kita ninipot. Apit ko madakaw. Hapit ka lakot. May gani kaya nasaw kita ka. Sukol dito. Tukmo ka. Hala, wala mo tingog. Kuya, lagi da. Merisi. Yahag lang ni. Hoy, ikaw. Sama ka. Purma dia. Laban ka? Ha? Mucha! Wa pa manawag balik ang imong duha ka tawo nga gisugo. Ila lang ikasugat ang tulo ka babae.
ug ila na ang gipang disiplina. Labing maayo. O ila gitong dadoon diri ang tulo ka babae. Unsa man? Mga nindot ba mao mga babae? Makilaw ra kung gusto ka nyo rito. Gusto ko mo kilaw, Jolo. Ini gabot, kilawa. Pili lang ato. Magpaabot ko. Dara sila, daw matindi! Dara! Agoy, ginoo ko. Nagharong magod na sila. May porman sila, manang Matilde. Oh, hala! Ay, ginoo ko! Athena! Natulimbag ang akong anak! Athena! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nacorda-Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.